Maayong adlaw day sa inyong tanan diha mga langga no. Karong adlaw day no wala tay lingaw, nakita ta diri og saging sa bukid o wa na tay laing buhaton ni tiradahon na tani. Kasulay na ba mo og tirada og hilaw kay tungod kay dili na mo kapaabot ug mahinog na mo ni lami pagputol gamit rag kamot adiretso day na ang mga langga. Og ilabay ba di may langgani kay naa ang anak sa albularyo abti kaayo ug siyempre ato nang isud sa atong galamhanang kaldero wa na ilain pa pinaabtik nato na diha nga buhaton. Ayog pahinay-hinay dra dol kay gutom na kay ko. Ug mao ni ang lami buhaton dinhi sa bukid mga langga. Kanang motirada mo og saging nga hilaw unya parisan dayon ninyo ginamos, butangan dayon ninyo og sili mo na gitawag diri gipusil. Ug syempre mga langga dili nato nakalimtan dagbutang og sabaw kay basig mapaik. Magbuhat dayon tag litsunanan sa kaldero mga langga kay mao man ay lami nga tirada dinhi sa bukid. Kanang bitay-bitayon ang kaldero sa duha ka kahoy ba mo nay pinakanindot nga tirada dinhi sa bukid dayon wa na tay lain ana ato na nang majikon pinaagi ana nawa ni kaayo dayon hasol na kay maghaling-haling ana while gapaabot ta sa atong tinanok ka saging mga langga nagpaabot pud ta nga maluto ang atong mga sinugba mao nay gitawag og double kill mga langga dayon ato day na liso-lisuon ang monobila sa atong litson mga langga kay basi dig mapaig di ay tanawa ra lagi napaig na lagi pero samtang ta nagpaabot ana ato sa nang taghuyan diha sa punuan sa saging dayon dig ukab og tan-aw natog luto na ba murag wala pa man ato sa nang ibalik bi pero luto naman day wala nay daghang istorya pa kay gutom na kayo si Bustoy dayon day ingkit ka usab nya piyong-piyong dayon sa kalami sa iyang natilawan dili pa day ko makalimot ba mangaon day ta ninyo basig makaingon mo nga ako ra lipay-lipay ba nya wala jud ko kapangagda sa inyo daghan day yung salamat sa inyong suporta mga langga no? Bisan ako diri kaon-kaon nya kamo dra galantaw ra sa akong video daghan jud kayong salamat sa inyong suporta ha kay moabot man jud nga laayon jud ta nya pangitaon nato atong lingaw sa kinabuhi dinhi ra day ta kuto mga langga no ug daghan kaayong salamat.